Baga na mga isagbot dahil ba yun saon na niyo eh. Tawgawan sa... Boss! Pumunta boss! Isa ka? Apply boss! Si tuyo din mo dahil dong. Kasi ganahan ka pahinluan mong area boss. Sagbot na kayo Pang! Di mo na kaya boy, di mo na kaya na yung nakakasagbot sa area. Diha ka na si Piat boss. Wala ko'y trabaho nga di kayahon boss. Kaya kayo gamay rani. Sigurado ka kaya ni mo? Kaya kayo na akong ni boss. Oy! Pila pa kyo ni mo? 300? 300! 300? Basic! Easy na kayo ko Nga sa may imong pala ni mo, mga sanggot. Asa mo mga sanggot ni mo, mga mawir ni mo? Lunid na ng mga sanggot ug mawir. Human mawir ko. Tika may... Ay, yung palig-alig kung di mo kaya. Kaya lagi kayo na ako boss. Sige, trabahuan na. Ako ni. Trabahuan na, hindi na istorya. Sus, kadali. Rani easy manner. Kaya ni 300 na ako ipang-date sa kong bibilab. Boss! Uy, Kumana boss, dali ra kayo. binuang. Wait, challenge eh. Asa mo na ang trabaho ni mo? Tara daw. Oo. Hinlo na na. Hinlo no. Oo, hinlo. Pero dili lang man na mo. Ha? Kita ka niya po. Putik kamay. Hinlo eh, gibayran na tag 300 ha. Kontrata na, base ipa. Sumunan ta karon. Trabaho ah. Patay mo eh. Putik kamay. Napasubo ko. Yate. Putik kamay kapuya, man di mo dadalag helmet o yung motor eh. Atay, style lang eh. Pasig ko eh. Giatay, way klaro si Boss Marky kasabot di makaya na ko ni eh. Pero, saon man ako niya? Makigdate ba ito kung mga baby girls ako? Nya wala ko tong salit sa nina, yagit kay ko. Pero sige lang, papangitaan ako ng pagi. Sa paploy pa. Hoy, Boss Itoy! Brad! Putik kamay. Varsity, maging purma ba eh? Inter bansa rin. Putik kamay din, magkabasta-basta boss. Varsity sa UP and commercial. Anyway, gwapo kayo mga gamit si Muskin. Tuy! Herman ako ni. Boss, pwede na maka-extra ni mong leather jacket, boss? Okay, gusto ka? Extra ka kung na ako lang ka mo, boss. Sige, okay. Okay ra? Oh, may problema, varsity man. Kana. Dagko man misahod. Pero, kana imong seeds food, boss ba? Sigma, extra Seeds? ko na ko na, oh. Gusto ka ni? Paging mo, gayon, bagay na sa kuha ba? Labay na ito yung bulak. Bulong mo to. Eh, kamayo, bagay kaysa kuha. Ay, yung sa... Mahalon mong god, Brandon. Boss, pa, extra lang bugog sa nila, boss. Hindi ka maluoy sa kuha nga. Nakoy, nakita, chika ba niya? Kamay. Wala sa nina, manggod. Pero man lang ko eh. Grabe naman ito. Na, migo juga ito ba? Migo juga ito. Api na, ako ng shirt, boss. Ada binuang naman ni oy, naunsa naman ang style ni oy. Ang sa naman kamura, matag di amigo eh. Grabe pati shirt. Mga ibig nag-biskuit sa kaso nga, tagaan biya tika. Hilak na ito, tagaan. Happy po nito. Why naman, magtagod, Wapay ko mura. sinisya ni mo. Mura, magdi amigo. Bay. No, grabe kinag-doy shirt, bay. Putik kamay. Ayain mo ko ni Agi diri da. Boss, Pasan ako. di ka maluoy sa kong sanilas, boss. Grabe. Oy, pati sinilas. Tapos akong pangayoon na po rin mo yun eh. Ay, magod ka god, grabe. Galing mataan ni Migo, bitaw ka. Grabe man eh. Oy, wa man kaya pagkakusin siya. Oy, Grabe pa, ay magod ka god. sinilas kwaon. Grabe, di mo pahirin. Tapos ni Agi diri ba? Nanawag na si Bibi Marie. Ilaw, Bibi Marie. Oo, padulong na ko. Hulata lang ko diha. Oo, katong kitaan na to. Banana ka diha. Sige, sige, padulong na ko. Sige, tana. Wait for me, baby girl. Kasig panawag dito padulong. Ilaw, padulong. Ay, sorry. Bibi Ruth. Buwang na ikaw mo din eh. Oh, dito kaya sa itong kitaanan. Oh, sige, hey. Hulata lang ko diha ha. Padulong na ko. Yeah. Wait for me, baby girls. Daddy is coming. Ikaw may asa man tong ice isugo sa kuha ba eh? Kung may tindahan diri ah. Salim! Puti ka may pops.
Asa man ka? Hati lang problema gani ko no kay ganina na ko si tuyok-tuyok diri asa may tindahan diri mag ice eh. Sus ay sa problema. Ako ba nasuito diri? Ako palit be. Jud ka kabalo jud ka diri ah. Buking ako ang teritoryo no unsa naman ko? Sure ba? Ako lagi. Ako paano man motor be? Kaya ako mo palit. Pero layo di ay. Layo oy buing mo. Katode ka. Wala gani. O ako galit mo palit no. Banulay lagi ka. na ako ni. Oh, ayos na naman akong paliton. Ikaw na lang po ibayad sa sinsilyo. Ako'y bahala. Ayos na naman ka. Sige sige wise ra. Dua. Duwara. Bantay lagi kag di ka mabalik ha. Balik pigi ko gayon. Ayos na akong paliton. Bantay kasi magpaabot ko diri. Ato na ko. Oh. Ayaw, ginitawanan mo yung bantay. Bantay lagi ha pagdala guys ha. Lagi mo balik ako dayon. Balik tayo na. Kalasgaw, helmet bay. Mapuha ni si bro. Helmet ko kay basig ni dako bito. Ang tungtong ni. Yoy, tawara akong baby girl. Lugaya po to kong baby, oy. Ah, naman to. Putik ka may drip sa minteryo nagulat. Baby! Ay, Lugaya babe. po na mo, baby, oy. Nga na ko Hindi diri. mo ba mo? Tungod sige mingaw ka sa kuha. Ako ipa-flowers ni mo ala lingkod sa diya. Kaya igliw ka. Well, flowers for you. Wow! Siyempre, no, sa sweet biya kay ko sa imo. Nung sa naman ko. Pag-kiss ko. Okay. Sorry kayo biya kay nadugay ko kay ang motor magod bago na ko nang pinalit. Okay lang, babe. Dugay kayo girlis kumpanya maka irita kayo. Ugat na din. Ay, siyempre sa gikan mo na sa flower shop presko pa kay na. Tanaw ang ulang tanaw. Unsa naman ka? Mer tulips. Oo eh. Kasi ito mo, baby, oy. Nya bi, lain man ang panahon mga on siguro ta. Tara, babe, gutom na. Tara kay basig maulanan ka. Ay sa DIB. Ay sa DIB kanang ay Ano sa di ka, babe? lain man ang panahon bi. Hindi man. Inig mula ka ta karon mabasa ta nagmotor na baya kuno. Sige lang na may jacket. Tara na, babe. Kasi magilili diha. Ayaw tanawa bi. Kakita ka na lalaki babae diha. Kasi man na. Ayaw lagi tanawa. Ati na ko na. Niya. Buang istrikta baya ka na kung ati no. Basig dumugon ka na babawal babiya ko maguyab-uyab no kasabaan kong daddy. Sunod lang tamang kaon babe. Kita lang ta ugma kita ka ugma promise. Itreta lang. ka oh. Ha? Uli lang sa kaw Alas 12 ha. Oh, kay takin ako ati. Lakaw na. Pasin ako. Uy, buot. Asa naman to akong uyab, oy? Lisuda yun yung gwapo tao eh. Ma-pressure ta ba kay mag-abot atong mga chika.